Guys, bawa naman kaha. Paminawan naman ni guys. Unsa ning lakawa. Bawa ta guys. Kita-kita ta. Kita-kita lang ta ato. Kung sa pagkahat na may kuha. May pa sure. Okay guys, bye. Kita-kita ta ato. Okay guys. Masakay namin guys. Ang Paris ya. Yang ato sa mi adto. Mama, kuno may. Okay, sila guys. Daghan sila ari di nindot ka adto. Ha? Sila guys. Family beach nih guys. Ayan namin guys ha. Ya. Amang kuno ko guys. Iya, di ba niligtas? Kamang ba? Awit. Tidak. Suko dan kamang. Kamang ko. Ala ko mabarog. Haleluya. Okay guys. Oh no. Yan na guys. Kami sa Family Beach guys. Lagi sa kayo di mo suot og life jacket guys. Ako ra di man sa tangahan. No?
ana ga. Susino ko. Tada guys, sa Paris guys. Mana say pangbato naglutaw og color. Sanang color upo red. Sana. To ah. Oh no. Mana sa naglutaw guys kay na may foam ana sa. Sa pagtaon dyan, Asa lang. Ande? Sudah siya ba? Ingana deh guys. Kumana na ako na siya. Nay mang sigit gipaon. Na Aron mga anak na siya dito sa dagat love na Apa? Na na guys, ang luta to ah. Ano to siya? Kitaan. Kung ano ni kabuk guys, ini 20 rin kabuk. Hilig ko rin. Hilig naman. Guys, managat. Suway na guys. Nih, mananagat ang gagawin dyan kapta. Ano na siya? Na guys. Na. Daghan di ipod ni. Pila naman tong nahog? 4? Tana guys, gupat na. Diyan ang taan na gupat. Kana ikalima. Di man ni. Ah. Ang timan-an kay inikuha niya. Sigma. Wa. Ito pa malo pila ka. Gugud-gugud ka anak. Ito na po na. Haleluya. Ito mo ato na sa kinalawman. Ato na po yung man. Bye-bye na paingon. Ansa mabungtag pangita anak. Oh no. Ato na sundon. Kana po guys, ikapila naman to. Lima. Ikalima pa to? Pila pa di ka buok? 16 ang kubo. Di size. Taon 16 ang kubo. Ang paan day. Ito guys, mo ti isla sa Panglaw kana din ha. Manay Panglaw ana guys. Isla sa Panglaw, Panglaw ala na si Didi ha. Ito. Ito kani manay Tagbilaran na din ang kita. Oh no. Tagbilaran, pantalan ko na. Pantalan sa Tagbilaran, City Bukul. Ada luon na siya ngadto. Luon ngadto. Parula. Guys, ilan naman to? Ito? Ay mga klaro di iPod guys. Klaro di iPod kay ano mga. Naa. Ano lutaw? Titan guys. Yan na siya nanay kuha kay budagan na. Budagan. Gukdon day nato na. Wala kay nagingana din he. Ha? Tagsara? Ay pamasin naman gud pud mi guys ane tugaw naman pud lagi anong kita pamasin Ay ma depan. asa man Dulu Panglaw. ito Panglaw Ini mau ipasiam. siam ani guman og taan asa nang punta Bantay ra tanaw. Kuan. magbantay Bantay ra tanaw. unsa man ni nanay pundo adi ni mo anod naihikot ang pundo nga pisi awa pa ta modagan ara ta din mo tuan mo lagi tudad to nga anod Ano to?
Nga na, mga panod-anod mo na. Pila nang po to? Kasi yan, kini may kanapo. Hindi ka na po ni. Ari tarapit guys, kay ato, wanto sa agianas parko to. Ah, Bawal mo doon. Ano siya, may kanapo na rin. Lari, araman. Sayo kiling Ha, may duha. Asa man na sangit. pala. Minamura unsa naman alang delikado katong paana. Oh no. Paana to? Ay. Mabubod na atong paana. Oh my god. Kuan. Pero nga pampot ka dyan doon. Ha? Ayun, git mo rin yan. Trabaho na sa hindi. Ha? Taga kainggit. Oh no. Nasabot lang. Oh no. Tanawa gatong pala. Tanawa ba to ah? Nanod na. Kuya gatong pala ba basin jang naman sabot tong jang nailon simbako. Oh no. Ginabantayan dang kam. Ha? Kaunsi. Tara guys, nang luta guys to ah. Kita mo guys. 2, To ah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw unsi na. Ya pa guys na daghan. Dito ning gihi. Antusan guys og himo. Gandam lagi na guys. Ang ba dai kuno ni. Siyempre lagi ito nga guys. Huwag na ito. Ibaw ani guys. Okay. Kuan man ni tugaw magud ni guys. Tugaw guys. Ano yung mga pampot doon. Ang gianan dani pagbarko dani. Barko. Kana antang di tugaw no. Kana. Gapilan Oh, no. mo. Kaunsi. Ay kadusi guys. Na malagi daghan pa. Nabala. Unsang isda ni mo mo ay gamay ra. Ha? Imong paan? Ah, tay lang gud nang isuway-suway pa. Ha? Nanguha ang uban? Ito man ang lutaw. So guys, ito ah. Ang lutaw pohon. Ang kulor. Ano po, di kapila naman to. Dusi. 12. Kini may kadusi. Trisi. Dusi ni guys. Katrisi nga po. Taga. Sa gani mo kita na, paon na na. Mangsi ni guys, agi paon ani guys, mangsi. Dito sa mga bawa guys. Paborito ko na sa mga baw. Basta na ay baw. Bye bye. Mga taon. Easy. Ano Katursi. Ay, magkanta sa lang ko guys. Ang sakaya nagtawa sa hangin. Matsay, kung ang kalantak sa dagat nagsakit, walay gayon. guys. Sana po guys. Kapila na to. Kasi kabutan Ini dusi. sa ang kainit nga daw mamahit. Init jud bitaw po guys. May dagom. Okay guys, kaining ba dagom man jud guys. Harba na ba? Una guys. May dagom na dapit sa atong habagatan. Pagbantay-bantay mga kauban.
ang timbangan dili pagbiyaan. Ayaw Okay, baya kalimot Oh, nga. guys. Tana po guys. Oh, Ika-15 na siya nga. Ika-15. Ikalisangan kining kanina. Simba ko in town. Kasi may pala dyan in town ang hangin gina. Altara ni Lord. Mugi si salay Oh, no. muguba sa atong sakayan. Simba ko in town. Saan na guys, nang lutaw. Ito color-color oh. Eh mga puwa guys, nang lutaw guys. Huwag ka lang puti, foam na niya guys. Gisod, anang na botilya. Na Ano ni ika-16 guys? si size na, wag. Ika-16 na guys. Ini mo ika-17. Malag na isa ni Napa guys. di City, ano na? Sini. Di City ra kapaan. Ang ba tanaw na pero pila ni kapaon. Ang paon may ako pa. Ano ni gamay ra mga paon yun. Ano Nindot yung guys? tawag nukos guys. Kay Ay nukos di inta to, imo man pong gigisa. Hmm. Iya ra gid nukos guys. Ang say nakaron guys kay gigisa man po among gisa agani ha. Oh Kay no. ning hapit na pud may atong merkado guys, kay ning palit na lang to na ika di City. 17. Ah. Ning palit na lang pud og isda nga mangsi. So, Ay gipaon. lami ko tong nukos. Ato kay ning daghan pa na imong paon. Kay sa isa ka buok. Haba alsa sa silupin. Wala, isa na lang nabilin na guys. Isa na lang dyan. Diba? Ha? Saan man? City. Pila to? 16? 17. Di City. Sabi na 18. Ay sa ito pa di sinoy ka buok. May zero daw pagkaroon na eh. Hindi na naman na. Isa. So ana po guys, ika di sinoy be. Oh, 18 to. 18. Ini may ka-19. Ika di sinoy ni guys. Ito yung nagdao lagi tong uban. Medyo na, aron dali ka makita sa isda. Nagdao sila. Yung kayo, hindi mo nang lagi on. Kain po sa isda na nagtuon. Nang di ba delikado atong sabad anang mga kuan? Kanang nylon? Ha? Ano guys, ano guys ato ah? Tara guys. Oh. Ih. Muna ika-19 guys. Ika di sinoy Muna guys. ni makuha og dako guys. Salamat Ginoo ni. Panahon nga malinaw. May mga basura guys ato ng puso. Sino ko na tilapon guys. Naglang basura Salamat atong Ginoo. puso. Sa dagat nga imong gihatag ka na mo. Kay kami tag-iza nining tanan Lord God. Dalay sa Lord. Asa naman patawag? Ay maghatgat ba dami guys? Ha? Ito ara guys to ah. Ha? Asa? Ah. Okay guys, giarsa na ang pundo. Asa na matawag? Panod-anod ko nami guys. Magpaanod-anod lang kami sa mga balon sa dagat. Ito guys, hindi man ang dagat guys. Nalami bod gamay ra. Salamat Ginoo. Wala gyud nanagat ani. Naa guys, wala nanagat ani. Kami naman na nanagat guys. Hindi pa mong hapon dapat unta wen. Wen. Hapon pa man siguro. Ala, ni sa laman na wen itaan. Manod ba na? Ha? Manod na og
ra guys to wala nang lutaw. Okay guys. Na guys. May parating. Wen. Hoy. Ladyo na pang atuon. Ato na lang kwanta. Ha? Tak tinggal tuan. Anak aku ni kuat guys, kaya gigujud guys. Ni, pamenawan naman ni guys. Kasi na anak betog. Tuan. guys. Anime. Asa man ko dapit awen? Ha? Aname, abot nami. Amo tong kitaan, guys. Balikan ra to unja. Oy, to apa ya, Dek? Halo. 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 Masa? Kamang ba kamang? Dito nagtaan ra sa pangbaw na ko. Ano bambot dyan to? Di gitaan na yung gitaan ba? Ano? Ah. Kamang na. Ano mo nang baon na butang sa kan? Kamang. Isa. Ano ka to buwan? Dek karo balik ko Diyan to. bulikan kay mura na ko di ko ilawan adto kayo ano. Halok. Okay guys, manaog sa ko guys sa kay balikan na to kay ko ilawan mura ko di ko nahadlak ba? Bisa na mo kan? Para ho ni mo. Ha? Wa na naan ba ko? Ang balikan to? Awili ba kayo rong? Eh sayang ko ngano. Yung padaplin sa ko guys, gihatid ko sa daplin. Gihatid sa ko dahil sa angbana guys. Diyaray ning bukad adto kay nahadlo ko adto guys, kinahadlikan itom ka yung dagat lam ka yung tanan. Muat. Paris. Tara ba si John?
kandila tanan. Kana isi ko nang mirian ijang ugangan. Kanang mama ni ijang ugangan kan ni gamadon. Ah, si Norma. Ilang mo na. Minus ug tao no. Ay imo dining mga sakop ani mana. Imo dining mga sakop. Ah. Oh, ni mga anak ni. Dala di ka nang maninday kandila tanan. Kana isi ko nang mirian ijang ugangan. Kanang mama ni ijang ugangan kana bitang ni gamadon. Ah, si Norma. Ilang mo pud na. Minus ug tao no.